vlog ta to. Kami karon guys, Bilar Bohol. Taguhoy. Suroy-suroy mi diri kay. May tubig sa kuan mabini. Dan kami tubig dari daghan. Damong driver si kuan Burnok Manggusong. Nakayari long. Look, meron sa Bilar, ngari. Tudo. Kita na pay bayad ko. Ha? Ngapa? Pera? Diyan may mga anak na long. Diyan pa mi guys, suroy pa mi kay why pabung mi dari kuan Bilar kay anong sara ni murag mabaguhan mi dari tan oh tubig kay ari gini grabe na po ka nalukog na timing. Ha? Kamu pwede kumpul sa nilong. Kita maling kuha na nilong. Ano ba yan? Ha? Tapi sama din kumpras na ni. Ata mo din. Tubas imong dulo. Otor na to? Guys, sarang bida agdan. Kuha nang udane kanang lasang. Ay, mabay. Ginan. Udane na kita pero may problema ang tubig. Ang driver ka. Para tayo. Napoy wak-wak na ilong. Narang tubig guys oh. Sana. Hindi na mainta na. Natubigas ko na. Bigdaan dan sigong motor.